Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ni Pulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. ni Obra, o Atty. Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataog kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan lang ko ninyo sa pangan nga VJ. 16 years old, single ug estudyante. Itago na nasab ang kompleto kong address sa Cebu City. Punto emosyonal ug personal kining akong suliran. Kabahin kini sa gusto kong angkunon sa akong kaugalingon o sa akong pagkatao. Aron ninyong isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Amin ko ma. Kaluyan ka sa Diyos, anak. May kay niya ka na. Kay may gusto ipahibaos papa ninyo ay importante kaayo. Ha? Bahin sa unsa man ama? Mamalhin na kita sa pagpuyo. Ha? Asa man pa? At tuta sa may norte, mamastor ko dito. At doon ako ma-assign. Sa norte? Unya ang akong pag-eskwela pa? Balhin sa museo yung pag-eskwela. Maong pangandamin ninyo ang atong pagbalhin. Kanang malikayan nga may balikon po yung tadi ni Napita. Uy, for good na dali na papi. Unsa? Pagtarungan ang tono si musultihan, VJ. Iusahin, no? Kabantay kong mulikoy ng tono ni mo. Kung si likoy pa ba eh? Murag malumay usahay ang imong tono musulti. Papa sa boy. Murag, wamaanad na ako. Ngayon ani madyo ko pa, usahay. Ang permilan yung dahi ang akong sultihan. Halagi ha? Ayaw ko pagkaawawi sa akong pagkapastor, VJ. Kung ayaw pagkaawawi ang atong simbahan, kung magbayot-bayot juga. Kalagot yun ang wurda pa. Uy, di ko ganahan ng punga pa. Ngano man? Nganong nga lamang ko ninyo, anak nga. Di man ko ingon, anak. Lalaki ko pa. Lalaki ko! Kana mo'y lalaki, VJ. Kapuyab-yag pugungan eh. Agoy. Kada kabayag mga gwapo ng eskwelahan na di ingon transfer. Ay, sa muting may pagkababayan akong kasing-kasing ron. To be honest, di naman kita kapumpung na nani. Ay, hindi ko makapumpong. Ay, dawi. Nani ko na ingon man sa kunini. Di ka ba yung takong kanahan, ani? Apan, hindi man dyan ako mapungan ang kaugalingon. Mas maglabi man yun nga, mahibog ko sa parehas na akong gender ka sa babae. Ida, pero, kinahanapungan yun ko ni. Kay Pastor Baya akong papa. Di ko ganahan nga, magkuba ang iyang image. Tungod lang na ako. Kay bawal pag-agyod na siya. Kaya wapan sa Bible ang laing gender. Ang dimension sa Bible, nga ang himo sa Ginoo, kay duhara, babae ug lalaki ra. Apan nga nga taon, Lord, uy, nga may mga sama man namo. Bisa kung saan ako pugong sa akong kagalingon. Yun, anim ang yun ko. Ay, guwa kang babae nga nagpadaw din sa akong nahimutangan. Hi. VJ, right? Yes. I'm Claire. Classmate man ta. Ay, nga na lagi nasara da ka din he. Kanang hilumon manggod ko. Ilabi na kay transferir ako din Yun anak jud ko basta bago pa sa usa ka lugar. Nga wa pa kay ko kay ila. Ay, mao ba? You know, I like you. Maong giduol ti ka. Ha? Na, may kidangat ini ron. Uy, niduko naman gud ka unya nilingiw. Dili ka ganahan makig-amiga nako. Ha? Garahan eh. Hi, Claire! Yan ba din eh? Oh gosh, crush at first sight ko siya. Victor, he's VJ. VJ, si Victor, atong classmate. Hi. Hi, Victor. Nice meeting you.
Nice meeting you too. Tuwang Claire, sa kantinta. Treat na ako. Ah, okay. Pero yapin og treat si VJ. O ba? No thanks, no thanks. Busog pa ko. Oh, busog mo ko na siya, Claire. Let's go na, Claire. See you around, VJ. Unsa man ibang batia, uy. Kanang masigilig ka man ko sa pagtuon ni Victor kay ni Claire. Final na yun ni. Confirmed na yun ni nga. Usan ako sa maglatay lati sa Rainbow. Recorded by X Thunder Gaming. To be honest, di ko ganahan nga naingon ko inini. Di ako magustuhan nga, maingon ini ko. Gusto kong pugngan akong pagbati. Kay lagi, pastor ang akong papa. Pero the more na ako siyang pugngan, the more man ko magalisod og masakitan. Ug ang nakaapan pag yun, kay ako rin nasayon ini. Ako lain kasumbungan. Kay mahalo mo kong musulti ini sa lain. Maskin sa akong mama pa. Kaya nahibaw lagi kong sayop ni. Di ni ba ko. Maong tungod kay, wala ko'y laing kasumbungan. Ug wala nila makasabot sa akong kagalingon, gawas na ako. Maong sa akong kagalingon na lang ko makigsulti. Unya, you know, BJ, di yun maayo nga, paundayunan mo ang imong pagbati. Kay sayop na. Hibawit akong sayop ni, pero, lisa man yung pugan. Oh, pati kamuti lang yun nga, dili ka muli ko eh. Kaya makasaka na sa Ginoo. Ay, pero unsaon na. Mabuang na ko sa pagunahon na ako nung saon. Panguyab ka, babae. Ha? Uy, si Bakuroy, uy. Ikaw ba? Ikaw bang akong refleksyon, no? Ang akong konsensya? Kung maabot ka naman lang sa akong nahuna, kumuhatag ka man og opinyon. Kanang kaya sa akong buhaton. Uy, tabagan man sa tanim mong imposible. Ay, mabuang na dyan ko ini kadugayan. Sige na mo, pag-ilis na mo. Kay Domingo ron. Kinahanglang mo simba gyud ta matag Domingo, ha? Simba ta sa buhi nga Dios. Usa lang kaadlaw ang ipangayo sa Ginoo nato sa usa ka semana nga adlaw ang ipapahuway. Maong igahintay gyud kini kaniya. Sige na, lihok na, VJ. Opa. Bayo-bayo na sa dining. Inisiro ni Papa sa mo pagturunan. Daga na siya nakabig. Oh, may gwapo sa next row. Dawi. Di ba pitay tapon akong heart? Bisan, di ko tigpangapi. Dawi. Ano dili man dyan kung magkapugong aning pagbatia, oy. BJ, Oh, ma, maniko ka bang good? participate has worshiping. Oy, kisa pa'y nagsigihan ni mong tanaw niya, ha? Ha? Wa ma, oy. Ganahan na dyan niya ako magsigsimbaan kalaki, ha? Kung saan naman ni, oy. VJ, Pa, ano? ganiha ba? Samtang ni simba ta. Nakita ti kaya nga wagid mo concentrate. Kaya lalaki ang sigihan mo tutok. Pa, Wa tingali ka mahibaw nga nakabantay na ko sa iyong mga lihok, no? Oras nga muli ko ka, ug mauwawan ko sa akong mga sumusunod sa simbahan, ug magguba akong imahe nga to sa akong sumusunod. Layas lang daan, Vici. Kay di tayo ka madawat ka maingon anak. pa. Nakasabot man ko sa akong amahan. Dili biyar lalim nga. Pastor siya sa among simbahan. Unya, may anak unya siya sa nasama nako. Sige siya preach bahin ana sa Biblia. Nya ako nga iyang anak, tablara nga nagsupak siyang pagtulunan.
Apan bisan unsaon akong pugong, makrush man gyud kog lalaki. Ug wa pa jud kay gisultihan bain ani. Ang ako ra yung kaugalingon. Kay mahadog lagi kong mahibawan sa akong amahan. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, gipakataw kong usa ka lalaki. Gusto jud kaayo kong barugan ang ako pagkalalaki. Apan nga nang dili pa ko kapugong, nga mas maibog ko sa lalaki kaysa babae. Normal ra ba gud ni? Ikaduhang pangutana, unsa may hinungdan ini? Di ako mismo, di man ko ganahan ani, kay dili ko gustog hatagan og kauwawan ng akong amahan na usa ka pastor. Apan nga nung uli ko yung manggod ko, nga doon sa pagkamahuyang. Ikatulong pangutana, wagid ko laing giupinan ani og istorya. Usahay, makigsulti na lang ko sa akong kaugalingon, ug ako ra sa tubag-tubag sa akong mga pangutana. Unsa may mahimong ipikto ini nako? Ikaupat nga pangutana, unsa may angayan kong buhaton? Insa man ang dapat kong sundon? Ang akong manggusto? O sila ba nga akong parents apan mag-suffer ko sa pagtago-tago sa tinuod kong pagkatao? Ikalimaw katapusan, gusto na lang unta akong mupahawa sa amo. Maayo ka? Aron sa dili na ako magtago-tago sa akong pagkatao. Asa man sa kumuad to? May grupo ba sa katawan nga musagop sa mga parehas na akong kasinitian? Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, VJ. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sabak ko si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Elin Bathan. Makiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usaman ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, usa ka drug addiction specialist. Ako motambag sa inyong mga problemang punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O diba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga keep doing your best every day, ha? And if no one is proud of you, be proud of yourself. Oh, naman na gitawag na to self-satisfaction, no? Self-gratification, ha? Mo na gitawag na integrity. Unsa may definition of integrity? Kaning integrity means you do what is expected from you to do even if nobody is watching you. Mao na, ha? You do what is expected you to do even if nobody is watching you, ha? Nya og why mo appreciate sa imong gibuhat? Mayo ka, oy sudindot ka kung gibuhat rong adlaw. Happy ka, ha? Self gratified ka, satisfied ka sa imong performance deep inside in you. Mao na usa nga mga rason nga nung malipay taning kinabuhi. So ato magtatampo karanawa si VJ. Punto emosyonal ang problema ni VJ. 16 years old, taga Cebu City. Usa ni siya ka iyang gibutang rin mahuyang, usa ka homosexual, no? So ako lagi ni paningkamutan VJ nga ako mas tubag ning imong mga pangutana. Unang pangutana, gipakatao kung usa ka lalaki. Gusto gud kong barugan ng akong pagkalalaki. Apan nganong dili man ko kapugong nga mas maibog ko sa lalaki kaysa babae. Normal ra ba gyud ni? Ako ning balikod sa pagkausapa nga, being a homosexual is not a disorder. It's a way of life. The only time nga mahimo ni siyang disorder kung ang imong pagka-homosexual o ang imong pagkamahuyang is ego dystonic. Meaning, it is not against your will. Rather, it is not against your will. Nga? Nagkuan na ka? Ladlad ba? Ha? Nagpakita na ka sa publiko nga usa ka ingon ana. Maybe ako na ganing i-discuss og gamay unsa maganing atong sexual orientation. Naatay gitawag og heterosexual. Makadaghanan ako nang i-discuss usama ani nga problema. Heterosexual meaning ako lalaki maibog ko og babae. Ikaw babae maibog kag lalaki. So naay gitawag nato
homosexual. Ako lalaki, maibog sa kog lalaki. Ikaw babae, maibog sa kag another babae. Nasa tay gitawag og bisexual. Ako lalaki, maibog kog babae. Pero kung walay babae, pwede sa kog maibog og lalaki. Mo nay bisexual. Di sa mismo babae, maibog sa lalaki. Pero kung walay lalaki, pwede po siya maibog og the same babae. Yan nasa tay bago karon amo ning discuss ni Eric Espina dito sa My TV, LGBTQ. Kini mga transgender, no, mga LGBTQ na sa Islam, no? So, daghang mga rason ni ani VJ, no? Mo ni kaduhan mong pangutana, no? Unsa may hinungdan ani Dok? Kay ako mismo di man ko ganahan ani kay dili ko gustong hatagan og kauwawan ang akong amahan og usa ka pastor di ang amahan. Apan nganong mulikoy man gyud ko ngadto sa pagka mahuyang. Naay mga rason ni ani, no? This has something to do with the level of the hormones sa imong lawas. Kining gitawag na to testosterone or androgen na mo matter sa siya. Unya, this is both nature and nurture. Nature and nurture, no? Maybe the environment and maybe nagyog kay ingnon ta sa imong pagkaikaw nga VJ, no? Each one of us has our own personality type. Kada usa na to na atong personality type. Onya, the only time nga maproblema ta kung ang atong personality behavior, ang atong behavior will deviate mulikoy sa what is considered to be the acceptable norms and moral of the society where we are in. So mao na siya nga murag moingon ka nga murag lahi magyud ko. Pero ako sa makausap pa once more. Ako ingno nga dili ni siya disorder, ha? It's a way of life. As long as you are happy, contented, proud of being a homosexual, there's nothing wrong with that. Kadagang homosexual na that's ng entertainment industry, ha? All walks in life. Na doktor nga homosexual, na pare nga homosexual, na bugado, na judge, na mga politiko nga mga homosexual. Di lang ko manghingan, pero daghan nga kwan. Mga ingon ana nga sexual orientation. So kung ingon ana gid ang imong sexual orientation, so i-akseptahan na siya. Basta ka as long as you will not do anything that is against the law. Unsa may mga factors nga i-consider nato nga atong ginahimo is unlawful or criminal. Mao na ako gina-discuss ako mga medical students sa among forensic psychiatry. Na tulo ka butang nga atong i-consider nga imong ginahimo is no longer within the bounds of the kanang atong pamalaod, no? Kung it is deliberate, imong giplano, and it has an evil intent, okay? And it is against the law. So, mo nang tulo ka mga factors, ha? Ako balikon, deliberate, imong giplano gud, imong tuyoon pagbuhat. It has an evil intent, o it is against the law. Kana kahinon. Pero kung homosexual ka, unya, very productive ka nga member sa inyong community, or bisan, eskwela pa man tingali ka, kay, kung pa may edad ni VJ, 16 pa, no? Bata pa rin kayo, no? Napa rin high school. So, no, walay problema, dili na siya problema. Ang imo lang papa siguro, pero makasabot na imong papa later on. Okay? Pero naman sa kung mga kailang ang homosexual pagka high school, pagka college na, daghan ni og uyab. Ha? Nakita mo ikaw na, ha? Depende lagi na sa nurture o nature, ha? Okay? Ikatulong pangutana. Wala gyud ko'y laing giupinan ani ug istorya. Usahay makigsulti nako sa akong kaugalingon ug ako ra kay tubag-tubag ra sa akong mga pangutana unsa may mahimong epekto ni ani nako. Pwede ka mo seek professional help. Pudool ka sa asa ba ning ila sa Cebu City ra man ka, no? Dagang psychiatrist de Cebu City, no? Og pananglitan minos og budget, adto kag sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto, no? Daghang kay mga kuan dia, mga psychiatrist, no? Mumention lang kog mga pipilan na ada si Dr. Fred Tampos, na ada si Chin Villero, na ada si Dr. Gumapon, na diha si kaysa pa man, si Glenda Basubas. I used to be the chairman diha. Dugay kay kong hippie diha sa Center for Behavioral Sciences. Pero wala, nagpalain ako karon. Dilahi na sa akong trabaho, no? Usa sa akong trabaho, magadtuan ko sa drug rehab sa Argao, no? So, musik kag professional help. Ug dili ka comfortable, mo share ani sa mga doktor nga lalaki or babae ba? Usa, depende na sa imo, ha? Kung ganahan ka lalaki imo ka sharean, then okay ra. Na ako'y interview nga doktor, no? Kaya
nang-apply sa trabaho sa hospital. Nya usaman ko sa member sa panelist kanang sa admission committee na membro ko. So ako sang the way how I observe him, effeminate yun ang iyang panglihok-lihok ba. So ako sang gidiretso. Ko nga, doktor, what is your sexual sex preference? Di siya tubag na ko sa nga, the same sex, doc. Oh, siya, wow. Same sex, doc. Lalaki siya, so ang iyang ganahan, lalaki po. So ikaw pat, nga pangutana, unsa may angayan kong buhaton mo to, you seek professional help. Kinsa man ang dapat kong duulon o sundon, ang ako bang gusto o sila ba nga akong parents apan mag-suffer ko sa pagtago-tago sa tinuod kong pagkatao. Kanang magtago-tago ka, maka-create na siya ang anxiety, ang stress. So kung nag-coming out meaning nagladlad ka, pinulungan pa sa mga Cebuano, ha? Dinhi sa Sugbo, pero tindagaan na din kanang mga ingunani nga mga homosexual, no? Na mga dito issue na tong panahon pa sa election nga na usa kandidato nga medyo lagi bad mouth ba but ning comment og dili maayo sa mga grupo lagi sa mga ingunani nga mga homosexuals. Why no sa kadaog sa eleksyon? So dili nato angay nga baby ayon o atong bugal-bugalan ning mga grupuha sa mga tao kay normal ra ba yan sila. This is their sexual orientation. This is their way of life. Dili ni siya problema. The problema is how you express it nga acceptable sa atong society, no? So ikaw ang masunod. Ayaw na mong parents nga. Ingon si Dr. Obra nga, ang ako kong gibati, ang akong sundon. Basta ka dili lang ka mo, dili ka magdruga, dili ka mag-rape, dili ka mag-do act of lasciviousness or other mga criminal actions. Okay na gina. Productive member ka sa atong society. Walay problema ni anak VJ. Ha? Pero anyway, bata pa maka. Hopefully nga, maabot na kang 20 nga mausap na sa mong sexual orientation. Ikalimang pangutana. Gusto na lang unta kung mupahawa sa amo. Mayo ka ha, dili ka kasustain na mahog kag kanang wandering aimlessly nya wala kay pangita kay bata pa ka likado ayaw lang hawa sa inyo. Aron dili na ko magtago-tago sa akong pagkatao. Asa man sab ko moadto. Kana din ako kay bawga sa kamuadto. Pero ako ikasuggest nimo ayaw lang sa layas-layas diya no. Kay negative gyud ang mahitabo sa mong kinabuhi no. Bata pa ka kayo nya wala kay source of income, na mahog gyud kag illegal yun. May grupo ba sa katawhan nga mosagop sa mga parehas na akong kasinatian? Na sila mga grupo. In fact, kadto ganing naalagay pa yung mga negative comments by the politicians about this group. Nagrally man galitong uban, no? Daghan kayo. So you are not alone, no? Daghan kayo nga susama ni ani, no? This is balikon ako. This is not a disorder. This is a way of life. As long as you're happy, contested, proud of being one, I repeat, so be it, okay? So, naiuban nga mohatag ani mga hormonal therapy, kulang kuno sa androgen or testosterone, na mohatag counseling, na may mga pamaagi sa clinic. So, kung medyo komportable ka, naramang ka sa Cebu City, dool og professionals like psychiatrists, psychologists, mao man usa sa mga trabaho, no? Ayaw ka ulaw kay kung confidential nga mga informations, we know how to keep confidential informations. Okay? So, hinaot nga nakasabot ka sa akong eksplikasyon sa imo VJ diha sa dinhi sa Cebu City. May pagpaminaw diay sa atong mga taga Cebu, no? May pagpaminaw ni Dundi Noval, Dundi Noval dahil sa Liluan og ni Arnold Paradyang, Wawi Paradyang, Pipi, Linda Paradyang, mga Paradyang family diha sa saan nang inyo? Sa Compostela, ha? Nindot kayong lechon ninyo na tong usang Thank you very much sa pag-imbitar na mo, no? Lingaw kayo diha sa Compostela, Cebu, Kabadyangan, Barangay Kabadyangan, Compostela, Cebu. Ug maayong pagpaminaw ni Mino Gabisay, ni Tony Pilo, dinhi sa Cebu City, no? Mga mountain barangays sila nagpuyo, og si Luis og Riatan diha sa Tisa, Labangon, Cebu. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Pasalamaton kay ko sa inyong mapanunayo paminaw sa among programa sa Arimen. Nagpabilin kaming numero ng istasyonan din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Arimen, daghang salamat o maayong adlaw.